Sa pagsugat sa bagong tuig 2019 kung sa Feng Shui pa Year of the Earth Pig, mga kapuso atong sayran karon ang mga swerte nga mga zodiac signs, mga swerte nga mga kolor ug uban pang mga lucky charms pinaagi sa report ni Chelo Valiena. Matag bagong tuig na anda na gayud sa uban nga magpalihi sa pagtuo nga swertehon sa tibok tuig. Sa pagsud sa Year of the Earth Boar kung pig sunod simana, gihulagway nga magdaki ni og kaabunda. Sa Chinese Feng Shui, giila nga swertehon ang mga higala niini sa zodiac animals nga mga nataw sa tuig sa rabbit ug sheep. Samtang giingong lucky color usab sunod tuig ang mga color nga yellow, red, puti o gold. Ang mga swerte matud pa nga lugar mao ang mga southeast o northeast. Samtang ang giingong kontra sa pig mao ang mga nataw sa tuig sa snake o bitin. Apan bisan pa tuig sa mga pig karon, dili usab kaayo swertehon ang mga nataw niini matud pa. Mao na imong ibutang nimo sa palihin nimo sa ma'am sa New Year. Kung sa atua is karon 31. Mao ni siya ang treasure. Kini ma'am. Butangan nimo siya og 8 ka coins, bugas og cotton. Then pampatrack na siya ma'am, all in one na siya para palihi sa tibok tuig. Apan dili angay mahadlok tungod kay adunay mga lucky charms nga panguntra kuno niini ug aduna usay mga enhancers. Dinhi sa usa ka butik sa Dakbayan sa Mandawi, himalita na ang mga pampaswerte nga mga figurines, bracelets ug uban pa alang sa pagsugat sa bagong tuig. Adunay mga mantra bracelets ug piyaw nga baligya aron panguntra kuno sa malas. Aduna usay mga pig figurines nga mamahimong i-display sa mga panimay aron nga magdaog suwerte ug dili magkasakit-sakit. Ang mga sakop sa panimay nga ang kantidad tag 350 pesos hantod na sa 12,000 pesos. Labing dakong kantidad ang 5,500 pesos, samtang 4,500 usab ang family pig. Kining swan nga nagsimbolo sa gugma nga swak pangregalo alang sa mga bagong kasal. Ang mga chimes nga maayong ibutang sa pultahan mapalit sa tag 250 pesos hangtod sa tag 650 pesos. Ang money tree nga magdaog abundance, prosperity ug gugma sa pamilya mapalit sa tag 2,000 pesos. Ang way paghupas nga lucky cat mamahimong mapalit sa tag 250 pesos hangtod sa 700 pesos ug kining Buddha nga solar powered tag 500 pesos. Pipila lamang kini sa mga lucky charms alang sa bagong tuig nga angay parisan og positive energy. Apan mga kapuso, hinumdumiha nga kini giya lang og dili angay nga isalig ang kapalaran dinhi. Ang lucky charms kinahanglan nga parisan gayud og kakugi, pagsalig, ilabi na pag-ampo sa Ginoo aron makuha ang gipangandoy nga kalampusan. Ang lucky charm ma'am, kailangan din na siya partneran din mo siya og hard work para at least naay ka ng feedback nga mukha sa imo ang charms. Uban ni Demi Hernani, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.